Siyempre, ang mabuko, iti balsa, di ba nagbiyak ni Ilocano? Dahil hingarot, sagot mi kata kayo, sumala tayo amin. Kaya't ko't bumakna Ay agaw praka ay adot sa nagkuwana Ganitang taat data Awan respect no di sikat Swerte akon ko na Taka na yun nakapabaru Sikat imbak ng ko Bisong pabibig mo Arak iti arip ko Iayat ngayon pa'y mo Balitok apuro Alikodak kinabak na Luisot kasukat mo Ragsakit na sarap ko Itasidong Talikodak kinabak na Luisot kasukat mo Ragsakit na sarap ko Titasidong mo Okay, ilang araw, dito sonata na paluan, sikat bak ng ko as requested. Ato mo nag-request ita ako nga sonata. Kat gundaway mo, tapno kablaawa mi, dagiti pamilya mi. Di San Sebastian Apo, ni tatay ko Felix, ni ading ko Annabel, dagiti ka anak ni Jai, ni Nicky Boy, ni baby kan dagiti Ubingda, ni tagasawa nga ni Jojo ken Odessa Pasyon ita Bugalyo Norte ken siyempre di balay nga si Didingeg ni bangkok ko nga Juvie ni katugang nga Nati dagiti anak ko nga ni Jason ni Justine ken ni John Feliz ije mo balay balong barbari nga dumdum ngagdang I guess nag-shopping din sa tatay sa siyempre kablahon talatan kini nanay ko Lourdes kini ading ko nga naka-duty di barangay hall ni barangay Kagawad Joloraan Pastor kaya siyempre amin nga tagabilya Carmen dito purok 2 purok 3 purok 4 5 6 1 di paikot when karuba 15 minutos bago sumangbay iti oras de las 2 iti malam kat may isama na po nga sonata ti paimi kada kayo ay naading ko na marik namlako ma irik-rik na ek itala agdama nabayag idin na pagpagapan ka maag kan sa tabi ka makadlaw may sangal daw ngayon tarak sabat at kapakag baunay day tirignak imat matsupay day ti panagnak tapno mapansin wapo day tilanga ay naading ko numarik namlako ma pirik-rik na ek itana agdamak nabayag idin na pagpagwapan ka maag kan sa tabi ka makadlaw ay palso-palso ayat ko aras ang it yan ading ko at tumutwit-twit o ading ko awan meten patong mo tabaran biliyas na at gesan ading ko
Apoy sa baterya na data sa microphone mo. Wansa. Ay naading ko numarik namla kuma Pirik-rik na ita nga agdama Nga bayag gidin na pagpagopon ka E maag kan sa tadi ka makadlaw May sakal daw ngayon tarak sabat At kepa-kepa unay day tirik na Imat nga tsupay day ti panagnak Tak mapansin gwapo day ti langat Tuwit-tuwit ay palsu-palsuit Ayat ko anasan it Ken ading ko at tumutwit-tuwit O ading ko Awan meten patong mo Tabarang diliyas na Gesan ading ko Tuwit-tuwit ay palsu-palsuit Ayat ko anasan it Ken ading ko at tumutwit-tuwit O ading ko patong mo tabaran diliyas na abgesan natin ko o ading ko awan meten patong mo tabaran diliyas na abgesan natin ko. Okay, dagiti pangaplao balong. Bago ta mang-recap, ito may kadua pa set ti programa ta ngaron. Anong bangal daw yung manong. Kablawak manong dagiti pamilyak. Asawa ko, Jerry Doliro. Kinanak ko nga ni Glenn Gilan. Pagbati mula kay Mila Doliro. Ti Baptista Village. Agya manak manong. Manong kablawak man dagiti dingdingeg nga taga-barangay Loria. Ang adanan iso da amin lalo dagiti pamilya Ricardo. Ricardo. Uncle June, day rurod laingan. Sumula ang apo tayo rurod ka naman. Okay, ano pa dito? Ay, manong pa ikablawang taman nagdaldalos ti ko. Mayasa. Ni Mamak, Bergita, dang ano papanan na. Papanan na. Kin paglayman manong diara pa up is me, AJ Ricarte. Eyo, manong pagigirit nga kami. Ito yung balay nga nakatugaw. Kuna na. Nakatugaw na ka no, yung balay ta. Nagkagapok ti taltalon. Pagkikleman. Jay pagkikat ti bandog. Manong, it's me, Reggie Evangelista, iti Plaridel. Bayog Plaridel. Ada bayog, yung Plaridel. Manong playman dyan si Rock Pandeleng. Thanks, we are from Naga. Nagasikan. Gandang tanghali sa inyo, lalo ka na. Ulit, gandang tanghali sa inyo, lalo ka na, John Mark. Guess ko nga po yung katang Endless Love. Para sa atin. Nakita launay ka. Ay, ikaw talaga Helen Grace Navala. From Cordon. Wow. Apa dito mouse iti laptop ko, madi maumakar ti point na ni Ana? Ata ni ata pointer na. Manong Jun, ken Sir John Mark. Ipatog-tog mo man jay 6 inches. Abay nga. 6 inches ya. Kaya kablawak man nagajag mas masilya. Ijay mabini patugtog jay utang. Manong Jun kablawak na ko man dito ay IPA Alejandro Gas Station Alicia nang ron nato kadwak nga ni Koya Chef agyaman na manong tay pagayam you Ryan. Okay. Ryan. Okay, siya mga minutos na lang kalpasan ni Talauna kaaruma kat Ana? Alas 2 kalpasan Talauna. Ayaw niya. Ay mali. Oh, mali. Mali mo lang. Agor ka, siya mga minutos kasagbayan ti alas 2 di alda. Ayon. Apo, sansanay mi iti agi bagay ti oras iti Ilocano talaga medyo makatiri-tiri mat apo iti agong. Huwag garod. Kibim masit apo iti listeners mi iti MixLR amo na tanti mahagapu gapu iti agpugsa-pugsa nga internet connection tayo. Ayan, agad baga nga nag-upgrade ka iti 6 megabytes
Iti PLDT nga madaksang gasat madimo latta nga 6 kumorning. Mbps. Mga manong greet ko man to'y anak ko nga ni Iglot. Agasi magta Iglot. Kan Arnel nga nagsulpang. Kinilakay ko nga agparpara up itata. Thanks kuya. It's me Beth iti Balintokatok, USA. Tilad da. Magandang hapon po sa inyo mga kuya gwapo. Wow, kita launay. May saman nga Ricky Q. Pa-request nga ng When I Look Into Your Eyes by Firehouse. Thanks DJ. Pagipo-command lagi dyan, madipay nagdigos. Tagis-iso ka, tapno pumudaw ka. It's me, Haru. When I look into your eyes. Ano sa'yo? Madik mo dahil nga sonata actually. Hi, Mr. DJ Jun Seriales. At dyan magpasor, pagigreet yung man. Mga pinakamamahal ko na taga Santiago City, Isabela na si Christian, si Rabang at pakikantay man tayo isam-isam nga isut isagdo kanya na to ikumagkaklao Michael Escobar iti Taguig City, Metro Manila. Salamat mga DJ. Taguig? Ako naganda yung man. Man, napay Taguig Metro Manila talaga mo. Opo, umabot ka dyan. International tanga taga. Dapat di Hong Kong kadakot ta. Great yung man taga dyan inom, dyan karo pa mi. Kay pang panguluan ni Ingo Manugay. Request song Sabon. Text mo from Grace Ramiro. Sabon. Safe ka. Nabi nga nagkatidog mo na ito yan. Surat sa rate naman. Pasan tayo na. Okay, siya man. Partakak. Naimbag, daw tayo amin nga parsway isang alubungan. Kablawa man ni Papa ko nga nakaindayon. Habang matmaturog. Sam kablawan ti maturog. Kanya ngayon tagtagalap ko pagtinggan na. Ni Junior Roque, kan kastang madagito yung napipintas nga anak ko. Si Damari, Ken Erika. Kan Ajay Pay Ubing nga nasulpeng. Suda naknak, sinense. Nek-nek, sinense. Nok-nok, sinense. Nagmaya mga naga. Nek-nek, nok-nok. Sumarunod ito, nuk-nuk. Okay, aji man pa Pasko na sinta ko. Manong nakayayong adingga. Tatimog yung aduwa ka manong ko kain kasan. Ti nakablaaw. Kahit ni Marites Roque from Salvador, Santiago City. Salamat and more power. Kung na mo power. Harud, iti maudyaw sunata mi. Iti may kaduwa paset. Iti programa mi nga da kami manan. Isagot mi manan kada kayo most requested song walang apo. Utang. Babalin ko man mangalan, ipaglangin at tintinagan, pasarayin at ilemengan. Tansaan lang a Bombay, di mabalin na pagutangan. Bangko di kang runaan, nagkaratot at pautang. Ay nagimastio. Ay pod no. Ay nagimastio. Ay talaga. Ay nagimastio. Mutang jay bangko. Sosyal at least bangko. No basitibo. No basitibo. Ay kat anya mapasamak. No basitibo. Lut basit men porsyento. Ay kat laki di. Kaya't dapay agsal. Kaya't dapay agsal. Kaya't dapay agsal. Dati alahasyo. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Tangen jay bangko. Nabayad ako tay utang kon. Mabalin ko man mangalan. Ipaglangin at tintinagan. Pasarayin at ilemengan. Tansaan lang a Bombay. Ti mabalin na pagutangan. Bangko ti kang runaan. Agkaratot at pautang. Tay ko marikit ko. Tay ko marikit ko. Tay ko marikit ko. Milan jay bangko. Inkantomet agpar. Inkantomet agpar. Inkantomet agpar. Release no kayat mo. Tagaya maya. Ay mo adam day taap. Alo adam day taap. Alo adam day taap. Application form mo. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Tangen jay bangko. Siyempre, special mention kasi dito nga kabsat ko nga
Inaunang ko siya, di man ko Felicia, ang ata iti balasyo tao. Inimanan ko nga Regina de la Cruz. Regina Sardiales de la Cruz nga mangtod, di pa premyo. Into no December 18 na po dita Gatiwan Resort. Iti Avon. Apa nga na po ko ka? Sasaw ko pa lang. Sige ba, kanta. Imbaglangan nagtintinagan, pasarayin na kileng mengan. Tatan saan lang agumpay, imabalin apangutangan. Bangko di kang runaan, agkaratot agpautang. Bangko di kang runaan, agkaratot agpautang. Okay, karuba, ag subli apo, 84, dekat duwaw, kalpasan di sumok mo palagip.